Malipayong dayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kini si Leo Lastimosa uban ni CB o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Dayong kilom-kilom ang atong sugilanon. Karong hapuna naguluhan akong igsuon nga NPA. Tinuod doon ako'y igsuon na nahimong sakop sa New People's Army. Siya mao si Benji, ang ikaduha nga anak nilang Agripino ug ni Cristina. Agripino Lastimosa ug ni Cristina Andanar. Siya mao'y literang B sa alphabetical nga mangangan sa akong mga igsuon. Ang among eldest si Agripino Jr., si Boy, kansang pamilya o Banilisa o Polentissima naa sa Hong Kong. Ning higayuna si Benji mo ikaduha. So letter B. Si Cecil mo ikatuto niya sa Cebu City karon nagpuyo. O ako supposedly Demosthenes kay ABCD man. Pero pag bunyag nako, wa man diha akong papaaging. Akong daddy aging. So si Mami Tining mo nagbuot-buot nga nganlan ko niya og kanangan nga di ko maglisod og suwat sa grade 1. Tan-aw teling Mami Tining bugo-bugo ni btaa. So gingalan ko nag Leo. Leo ra gyud asin dili Leonardo, dili Leonilo, Leo ra gyud. Why ikaduhangan? Leo ra gyud. Pagka namanghuran ko si Bimbot mao nagingan lag Demosthenes. So nasalangan ang plano unta sa akong papa nga alphabetical ang amo mangangan. Ambot daghan sa kong nailhan nga mga pamilya nga alphabetical sa bangila mangangan. Ang kamagwangan, letter A, ang ikaduha, letter B, letter C, letter D. Tingali no, sa panahon sa itong katigwangan na uso na nga alphabetical mangangan sa ilang mga anak. So, si Benji, mo akong gisuon nga New People's Army. Tiyali mo ingon, nanong imong manang gisgutan, Leo, wa ka mahadlok sa seguridad sa imong igsuon, wa ka mahadlok sa seguridad sa inyong pamilya. Wa. Kay ako nitahod sa baruganan ni Benji, ang akong maguwang, sa iyang pag-apil sa New People's Army. Wa ako mukalawat sa iyang ideolohiya, pero ako siyang girespetuhan. O para nako, ang balaod, nagrespeto sa atong politikanhon nga mga pagtuo. O kung girespetuhan sa balaod ang politikanhong mga pagtuo, way rason na nung dili ko makarespeto sa politikanhong pagtuo sa akong maguwang, sa akong igsuon. Gripil na ang anti-subversion law sa panahon sa administrasyon ni anhing Presidente Fidel Ramos. Busa gawas nun ta nga muhupot sa nagkalilain nga politikanhong mga pagtuo. Si CB Girl murag dili na interesado anang mga politikanhong mga pagtuo. So ato na siyang buhian karong hapuna. Nagsugod ang pagka-aktivista ni Benji sa dihang estudyante siya sa usa ka universidad dito sa Metro Manila. Kay kini si Benji ug si Cecil, nipuyo ni sila sa mga paryente ni Mami Tining dito sa Manila. Unya, samtang kami din dito mi sa Leyte or din mi sa Sugbo, sila dito na makapuyo sa Manila. Sila dito na mag-eskwela. Although si Cecil very sad nag-eskwela sa St. Teresa's College, pero kini si Benji dito na sa Manila. Kini si Benji tungod sa iyang training dito sa Universidad sa Manila nga iyang gi-eskwelahan, may kini siyang electronics. So, kadtong tinuy-anan dito sa akong mga tiya ug tiyo sa Manila nga iyang gipuy-an, gipanauran niyo mga intercom. So niadto nga tagsaon pa kaayo magpataod og telepono or dugay pa man kaito niadto magpataod og telepono. Ang tinuy-anan dito sa among kasilinganan, magtinawganay nag-intercom. Tungod ni Benji, iyang gi-facilitate nga masumpay ang nagalain ng mga bayo og intercom. So ang iyang knowledge sa electronics mo iyang gigamit. Pero kadto si Benji, dili to siya aktivista pagsugod. Kwanto siya, he was into bodybuilding. Morote ang magsuon nga mas kulaw kayo. In fact, ni-appeal to yung Mr. Philippines. Makikita siya weightlifting, bodybuilding, ilngiga atong isuuna. Pero sa mga high school pa Medias Leyte,
bugoy-bugoy si Benji mo yung kinabugoyan. Siya mo'y kinamayuhan na mong inom, siya kinadaghanan na mong barkada, way lang isuon nga parihan niya. Unya, badlungon to siya sa akong mga ginikanan, pero di man siya, barkada lang siya, dili siya magpabadlong mga maghimo og unsa, himarkada lang gid siya. Unya, of course, na ang inom-inom na sigarilyo, pasuko ang akong mamitinin og daddy aging, pero ilang gitahod nga, mo man na iyang gipili nga kinabuhi. So, mo to'y among nailhan niya, nga ganahan lang gini siya og barkada. Nakugang na lang mi, dito siya Manila, paghibaw na mo, ha? Aktivista na si Benji. Nahimo na siya aktivista. Ug yang ako siyang naistorya, ang pagsugod siyang pagka-aktivista tungod ni Lian Alejandro. Kung inyong i-google si Lian Alejandro, o siya sa giilang nga mga bayani sa mga progresibo din sa Pilipinas, batanon nga leader sa mga estudyante, na isog kaayo siyang kalinghod ug panuigon, isog kang nibarog batok sa diktadurang Marcos. Si Lian Alejandro, popular kaayo nga student leader atol siyang panahon. So sigyan siyang imbitar sa mga student organizations sa nakalilaing mga kolehiyo ug universidad dito sa Manila, dinhi sa Subo ug sa bambahin sa Pilipinas. May magitong mo diskurso si Lian niya utukan, maayo kay mo pasabot, maayo kay mo tuki sa mga issue sa atong nasod. O sa anak kahigayon, si Lian niadto sa eskwelahan nila Benji. Pero ni atong higayon na si Lian Alejandro, dakpuno na. Mao man itong higayon na. Barugan ikabatok sa diktadurang Marcos, maumauhan ka o mga kaso, pasakaan ka o bisan unsa lang mga kaso, sama silang gihimo ni Ninoy Aquino ug sa ubang mga nangahas sa pagbatok sa diktadura. So wanted na si Lian. Pero sama sa among gibuhat din ni Subo nga, doon ay mga wanted nga among imbitahon niya sa mga student rallies o demonstrations, among taguan ba? So kung nanay mga pulis, amo din taguan. So nagdiskurso Lian dito, giditso magronda sa mga pulis. Gironda asin, way pananghid, way coordination sa eskwelahan, giditso ronda ang protesta. So si Lian napulan og tago. Dito mo tago si Lian sa usa sa mga pansayan sa nakinadulan sa rally site. Sus na, wa may laing taos pa siya, Benji raman. So giingnan ni Lian si Benji, tulungan mo ako, hindi ako kabisado sa school nyo. Si Benji, suhito man kayo, kay bugoy-bugoy na ba? So, iyang gitaguan si Lian. Hangtod, nawa ang mga polis, while nagtago-tago sila duharo, di bakit sa mga polis, gasigig explikar si Lian niya, nga nung nibarog siya sa kausa, nga nung gipili niya katong maong kinabuhi. So si Benji ni believe man. Nakumbinser man siyang Lian Alejandro. Aso kad ato, appeal na siya og mga protesta. So ang iyang political realization, ang iyang political consciousness na pukaw tungod ni Lian Alejandro. Kadako sa pribilehiyo sa kumagwang nga iyang nahigala si Lian Alejandro. So, aktivista na siya. Sunod namong nadunggan, nagpasakop na siya sa New People's Army. Di lang ko maghisgot og specific na mga lugar, no? Kay tiyaling maduhig ba ang inosente nga mga tao. Pero sugin lang tamo sa kasakit sa among pamilya sa nahitabo ni Benji. Ang akong mamitining nagsigi og hilak. Nganong sa man si Benji? Nganong wa man siya kasulti na to? Kung sa mayang ipangluuran sa gobyerno? Nganong nag-NPA man siya? Kanamang lisod kaayo pagdawat ni mamitining ba nga usa siyang mga anak pinangita sa balaod. Na kung makitaan siya simbako, posibleng diretsuhon siya patay. So, lisod kaayo para sa usa ka inahan. Nga, nabuwag na si Benji na mundaan, gimingaw na siya ni Benji kay dito magpuyo siya mga parintis Manila. Karon wa pay kasiguruan magkita ba sila pag-usap. O kung makita man buhi pa bas Benji o gawas nun pa bas Benji, sa sulod lang pa nakita. So ako nakitaan sa akong mamitining ang dako kayong kasakit. Yeah. Ang iyang kalibog. So si Cecil, nga aktivista sab, may dako-dako ng pangidaron nitong higayuna, mo yung pasabot ni mamitining nga we have to respect Benji's principles. Iya man ang gipili ang mong kinabuhi. Adult naman siya, atong sabton. Nga mo na kinabuhi. Kaya iyang gipili. Sunod na mong nadung, wa may balita ni Benji, wa may text sa una, wa may Facebook sa una. Sunod na mong nahibawan, ni Botulas Benji sa among bahay, din ni Subo, o ipakita na niya ni Mami Tining ang iyang anak.
Doon na siya anak uban sa iyang asawa sa kalihukan. Kauban sa niya sa New People's Army ang iyang asawa. Pasayloa dila sa kumagisigo to mangangan. So, ingon siya, di man safe para ining akong anak na mukuyog siya dito sa bukid, mahimo ba akong ibili nimo? Mahimo ba ikay mo atiman sa akong anak sama sa imong mahigugmaon nga pag-atiman ako? Kinsa may inahan nga makabalibad? Kinsa may lola? Cute kay imong apo nga bubalibad. Perting lipayan ni mami. Tining. So, yung gisagup ang anak ni Benji, dila sa nato nganlan, tungod sa seguridad, hantod nga si Cecil nitabang sa og sagup. So nidako ang bata. Pagdako nas bata nga close na kay ni Mami Tining, libalik si Benji, kuyog siyang asawa og ningon, amo nang kuhaon ng bata. Kay amo siyang hatag ikigayon sa pagpili. Gusto ba siya kinabuhi sa patag o gusto ba siya mukuyog namo dito sa bukid? Sus, kang hilakang Mami Tining. Mami Tining, noon sa mangga, imo na ning gibilin bata, amo siyang gipangga, amo siyang gimatuto, karon imo siyang langkaton gikan namo. Pero may ako man ang anak. Salamat kayo sa imong pag-atiman niya, pero ako nang anak. So, kana bitong mga drama, mga pelikula sa conflict within families nga tungod sa naglilain ng mga politika ng mga pagtuo, nakasaksi ko anang tanan. Nakakita ko anang tanan. Kasus. Kada ko kasakit sa kong inahan. Na-close na pag-ayo niya ang anak ni Benji, pero kailangan kuhaon ni Benji. Okay? Para niya itong anak ko. Tinuod. Gusto sa siya iyang anak, iyang ikauban dito sa kalihukan. Kana kung mupili ang iyang anak. So iyang hatagan o katungod ang iyang anak sa pagpili. Among lang nahibawaan nga ang iyang anak ng lalaki na ingon, adto siya sa patag. So adto siya mga parinti sa lugar nga nahimutangan ni Benji. Dila sa nakong nganlan ng lugar. So, wa siya ikuyog sa bukid. Dito na siya, biruan na siya mauli na mo. Dito na siya sa mga parinti silbi sa asawa ni Benji. Ang sunod na mong nadunggan, nanganak na silang ikaduha, unya, ipa-eskwela nila, unya, ang ikaduhang bata, babae, nipili sa pagkuyog nila. Pero katong laki, katong iyang kamagawan, di yun. Gusto siya mo eskwela, gusto siya mo puyo og normal nga kinabuhi. Nihangyo gid siya sa iyang mga ginikanan. Eskwela jud ko, di jud ko mo kuyog ninyo. Kay diri man magdako sa Sugbo dito sa dilatong nganlan ng mga lugar nga iyang gidakaan. So, mura ba ang nakakita siya sa kalainan, kadako sa pag-antos dito sa bukid, nakapuyo na kong syudad, nganong mosakripisyo man ko dito sa bukid. Pero ako lang barugan ang prinsipyo sa akong amahan. May kay mo tuki og GMO, may kay mo tuki og mga progresibo nga mga ideya ang bata. Wa sad hikawi sa akong mga ginikanan ug sa akong maguwang sa gikinahanglan politika ng edukasyon. So nila ko ang mga anak lang Benji ug siyang asawa. Ang sunod na mong nadunggan, nadakpan si Benji. So, ang kasakit na sab sa tibok pamilya. Isultihan ko sa kumaguwang nadakpan si Benji, we have to do something. Kay kung wa tay himuon, tingaling mapariya si Benji sa ubang mga rebelding komunista, nadakpan, wa na ikita pagbalik, o bagha, gipatay. So, kung wa tay himuon. Ako reporter man ko niya itong higayon na. Sus, wa gyud ko laing mahuna-hunaan, na may email itong gigayon na sa dihang nadakpan si Benji. Nag-email ko sa tanang mga government officials na akong nailhan. Tanang national government officials. Kaya mga may dunay jurisdiction sa Tibok Nasod. Si Benji nadakpan man sa laing bahin sa Pilipinas. Nag-email, kung ako mahinumduman, nag-email ko ni Senador Serge Usmania. Nag-email ko ni Senador Franklin Drilon. Nag-email ko ni Senador Rodolfo Biazon. Nag-email ko ni sa pamutay ako mga senador nga gipang-emailan. Basta tanang senador nga akong na-interview, doon ako email address, akong gihangyo, akong giingnan, akong maguwang, nadakpan sa militar, palihog tabangi mi. Muatubang siya sa mga kaso, pero palihog buhi Tabangi mi nga mabuhi
ang akong maguwang aron nga makaatubang siya sa kaso, makapanlipod siya siyang kaugalingon. Sa tanang mga senador nga akong naimilan, ang nitubag dayon si Senador Serge Osmeña. So, ang mga paryente, mga dumadapig ni Senador Serge Osmeña, wa kaila si Senador Serge Osmeña na ako gawas nga naka-interview ko niyang kausa kaduha. Pero ingon si Senador Serge Osmeña, posible ang staff rato niya nitubag na ko sa email, copy, we will do everything to help you, to locate your brother. Hangtod, nahibaw-an na mo na ang akong maguwang dito madakpi sa usa ka specific na lugar. Dili lang ko isgutan, Asan Repitas, Pilipinas. So, ako'y gisugo si Boy dito man sa gawas sa nasod. Sa Hong Kong naman sila nagtrabaho. Anak puyo. Si Cecil dito man og Tacloban. So wala lang igsuon si Bimbot gamay pa man. So wa sila lang igsuon nga masugo. Ila kong gipalihog pananggi diya sa imong employer nga mahimo ba mo bakasyon kag pila ka adlaw adtua dito anang specific na lugar di nadakpan si Benji. Aron kung dunay feedback sa militar, tuwa din ka dito. Makatabang ka ni Benji unsa iyang panginahanglan. Doon man. Larga ko. ABS-CBN ako niadto. Nanangkin ko sa ABS-CBN. Mulib ko pila ka adlaw. Mularga ko. Sa lugar nga among atuan wa may eroplano, nagbarko. Niadto si usong eroplano. So sakay kog barko dito. Doon may mga higala sa Iris, nga doon ay mga nga naa ato lugar, nga doon ay mga Pinoyanan ato lugar. So, dili ko magisgot og lugar, dili ko magisgot og mga specific na mga ngan. So, para sa ilang seguridad. So ni puyo ko dito sa mga higala ni Iris. Suod kay ning higala nga maikog unta may pero nakasabot sila o gusto sila nga mutabang. Unang adlaw pagbiyon ako why feedback. Ako na ilhan usa sa mga general nga baoy pangu sa unit nga nakadakop ni Benji. Ako na hibaw-an gi email na gipadangatan na mensahe sa opisina ni Senador Serge Osmeña. So nakaghuna-huna na kog law luag na at least nahibaw na ang general nga nahibaw si Senador Serge Osmeña na doon na sila dinakpan nga akong igsuon. Di natin na nila hilabtan. After 2 days, nga nagpuyo ko atong maong lugar, wa ko idea kung unsa nahitabo sa kong maguwang. Dunay nanawag na ko na Mr. Lastimosa, your brother is in the provincial jail. So dito sa prisuhan ang akong maguwang. So murag human siya dakpa sa militar, tanggong siya pila ka adlaw dito, interrogate baka siya, dito na ako maguwang sa prisuhan. So, dool raman kay prisuhan, sakay ko og tricycle, abot na ko sa prisuhan. So, nananghid ko sa gwardiya, mahimo ba akong ika-istorya? Si Benjamin Lastimosa, ang ako maguwang. Siya kung sa mga kamanghod. Taud-taud, abot na si Benji. First time nakita ni Benji, maurag ihapon ang iyang panagway, pero maklaro ba in taon nimo nga iunsa ka siya sa militar ba? Wa siya bunong, wa siya kulataha, wa siya samad. Iko, kumusta naman? Siya unya na tamang istorya. Paliti sa ako sa karim nga sigarilyo. Kung ano man. Ingon siya, ako ipanghatag diri sa kong kaubang mga piniriso para di ko unsaon din So, angin ko sa gwardiya. Dali kong palit sa tindahan sa gawas sa prisuhan o sa karim na sigarilyo. Akong murag hope matito sigarilyo nga ako napalit. Akong gihatag ni Benji at to siya balik siya sa selda. Iyang gidisiros kalipayas mga piniriso dito. Daghan kay sila sigarilyo. So, sunod na mong kita ni Benji siya ay kabalaka. Doon na ako'y abogado. So, adua dito, akong gihatagan sa ngan sa abogado, at ang abogado, pagsabot mo, posible nga failan na ko nila og kaso. Kung failan na ko nila og kaso, bailable man ang akong kaso, makapiyansa tingali ko. Pero tabangin na lang ko og raise og piyansa. Kuwara mo ko'y kwarta de regis, siya sagdi lang. Istorya lang mong boy ni Inday sa inyong mahimo. Kutob sa inyong mahimo. Para makagawas din ko sa prisuhan. So niadto ko sa
opisina siyang abogado, ang iyang abogado inila kaayo atong maong lugar. Dako kay Grango sa organisasyon sa mga abogado atong lugar. So, ingon ini ni ang nature sa mga New People's Army. Doon na sila mga aliado na mutabang nila. So, dito ko sa abogado, inang ko sa abogado, i-file na ng kaso karong hapon. So, before 2 p.m., kailangan maka-raise ka og 100,000 pesos. Kay mauna ang piyansa. Kung maka-raise ka ng kantidara, ihato dayon diri, atong piyansahan si imong isuon, kay lahi man yangan dito, atong piyansahan imong isuon, pero sibat dayon. Kay piyansaan ng Benji, ubalik na siya tago, tiyalig ikay pangitaon sa militar o sa kapolisan kung magpabilin ka dinhi. So, palit na daag tickets barko, kung doon ay mularga nga barko karong gabi, sakay na yun balik Subo para nga di ka maapiki. Pero ang problema, asa ko kwarta? Wa man kaabot 100,000 pesos ang akong baon. So, yun sa tunang kong contacts boy, mura og doon na naman tiyali ito'y ICQ pa ba sa unod sa itong mga karaan nga mga instant message system sa una. Basta nagka-story man boy sa Hong Kong. So yun si boy, sige tunga ta. Pangita dihan 50,000, padako nimong 50,000. Iyang ipada sa Luwilier man dito, kay doon ni Luwilier dito sa Hong Kong. Unya doon na si Luwilier dito sa lugar nga ako na himutangan. Ang problema, asa ko 50,000. Ang akong kwarta ni Amasubo. Sa una, wa pa may online banking. So nanawag ko sa akong kauban sa ABS-CBN na dunay igsuon nga nga nagtrabaho sa bangko. Iya kong giingnan, sige, ako igsuon, deposituhan ka og 50, dili deposituhan. At tuwa sa branch sa ilang bangko diha sa lugar nga imong nahimutangan, kuha dito ang 50,000. Unya na lang tayo magsabot kung saan imong pagbayad ang 50,000. So may salamat kayo itong akong kauban sa ABS-CBN. So doon ako yung 50,000, giadto na ko sa Luwilier, niabot sa ang 50,000 ni Boy, doon na ako yung 100,000. Ako na yung gidangan to sa abogado, pay alas 2 sa hapon, yung mga abogado, sige, sibat na. Kami lang bahala ng Benji. Pero lakaw na, ayaw pabilin din. So nananghid ko atong akong gipuy-an dito sa lugar, ingon ko na nasulbad na akong problema pero kinahanglan ko mo pauli sa labing dali nga panahon. Salamat po nilang maayo sa ilang tabang. Hatod ko nila sa pantalan. Sakay ko barko, so sa barko ra ba mugikan pag alas 7 sa gabi. Dili mugikan og hapon alas 7 sa gabi para maabot diri sa Subo buntag na. Kadlawon ba to or buntag nang sayo. Ko ayay. Igawas atong Benji. Unya motagos Benji ang kapulisan ng militar, mangita na ko, maabtan pa ko diri sa barko. Suwa na jukoy gawas-gawas sa barko. ingon ko mga tripulante, wa pa man mi igarin lang ko sir. Kay wa na ko kapuyan dito, arin na lang ko. Tabang-tabang lang ko ninyo. Di na ko mo kanaog sa barko, kay magkinaunsa pa lang. Atuod man. Nakalarga ang barko na way nangita nako, way naghasol sa among biyahe. Nakabalik ko sa Subo, akong nabayaran ang kwarta sa akong kauban sa ABS-CBN. O tuon man, nakagawa si Benji, pero wa na siya ikita pagbalik sa kapulisan o sa militar. Ang sunod namong contact, ang iya ng anak. Katong iyang anak, tamagawangan niyang anak, gustong mo eskwela din ni Subo. Kay gihulga na kuno siya dito sa Mindanao. Naibawaan kuno siya nga anak siya og taga NPA. Unya isigihan na siya sunod-sunod ba sa eskwelahan. Kuyawan sila nga pasanginlan lang siya nga nisukol or nagitaan lang siya atraso, patyon ang bata o dagiton ang bata isip hostage aron mapugos ako maguwang sa pag-surrender. Kay dako na magranggo ang ako maguwang sa New People's Army. Ang iyang profesyon sa electronics mo yung gigamit. So siya mo'y usa sa mga dakong ranggo sa communication system sa New People's Army. Hindi siya mangugubat. Pero may kayo siyang radyo, may kayo siyang mga communications equipment. So, siya na mo'y hepe. In fact, nadakpan siya dito sa syudad atong lugar nga akong giatuan
kay namalit siya og mga electronic equipment. Unya doon na di sila kauban nga nadakpan sa militar, gitorture sa militar, gitugan kasi mga kauban, usas gitugan si Benji. O giingnan nga, nanay paliton sa syudad, anang tindahan na. Dito, Dakmas Benji, nagbitbit in town siya pinalit ng mga communications equipment. Wa ko na siya tortura, pero gi-blindfold siya, o niya, gilibot-libot ko na siya sa syudad. Kano bang, aron mahadlok ba siya ba? Pero wa yun, wa nang hilabot niya, purag mental torture lang ang nahitabo. So, ang iyang anak, ningani sa Sugbo, ug among gi-ofera ni Iris, sige, ari ka puyo na mo, kami magpupa-eskwela ni mo. Ang problema, K-12 naman to. Wa pa man siya K-12. So, nigraduar na siya high school, pero nagpa-enroll niya eskwelahan din ni Sugbo, nagsigog survey sa mga eskwelahan nga luwas nga iyang ka eskwelahan, kailangan siyang mabalik og K-12. Kailangan makuha siya sa K-12, grade 11 o grade 12. So, di siya makapadayon sa kolehiyo. Ito ay mong problema. Hindi man siya ganahan mabalik og grade 11 kay bata ba ka naka-graduate na magwagat napag-ato ko sa Mindanao na dili pa kay stricto ang implementation sa K-12. So wa siya madayon din nya naka una sila og laing lugar nga doon na sila mga parente tuwa na siya mag-eskwela dito. So hopefully nahimutang na in town ang kamagwa nga anak ni Benji. Sunod namang nahibawaan, namatay si Benji. Dili sa enkwentro, kundi sa iyang sakit. Kaya nagkailan to silang Iris sa usas katapusan niyang pagduaw din ni Sugbo. Nakita ni Iris na siya mga hubag-hubag sa iyang bukton ug sa umabahin siyang lawas. So ingon si Iris, pwede ba akong i-examinon? Iyang gi-examine, siya malaria man eh. So, iyang gihatag tambal si Benji, pero kana day kunong malaria haskan lisura na ayuhon ana. So giingnan siyang Iris, sige halalig tumar para mawa ng hubag-hubag imong discomfort, nagihatagan sa iyang vitamins aron nga mas mulig-on ang iyang panglawas ug ang iyang immune system. Pero katong iyang sakit nga malaria, I think naayo na si Benji adto, namatay siya sa atake sa kasing-kasing. Tungod sa stress baka or sa iyang panginaron or sa pait nilang sitwasyon. Dili sayon ang kinabuhi sa bukid, ang kinabuhi sa mga sakop sa New People's Army. Nang akong gisgutan kini karong hapon, dayong kilom-kilom, ano pa pahibaw ninyo, mapagarbuhon ko sa akong igsuon. Namong tanang magsuon siya kinaisugan. Di lang kutob sa istorya, ni barug siya para sa iyang mga prinsipyo. Wa ko muuyon siya pagpili sa armadong pagbisog batok sa gobyerno. Para nako doon na pa'y malinawon ng mga paagi sa pagbugtaw o kausaban para ining nasura, pero nitahod ko sa iyang pagpili o paagi, pagtampo sa iyang giisip na nasud ng kagawasan para sa nasud ng kagawasan o demokrasya. Dili kitang tanan doon ay kaisog. Sama sa kumagwang na si Benji. Ako, ipangutan ako sa akong mga amigos militar na naibaw nga doon ako'y igsuon nga NPA. Ikaw liyo, o rekruton ka, musugot ka. Ikumurong di tayo ko ready, sir, kay naanan naman tanin sa syudad. Ang atong comfort, bisang kabusta, pero ang atong comfort din sa syudad, layo na kayo. Dito sa bukid. Pait kayo ang kahimtang dito sa bukid. Pero mo respeto ko ni Benji o sa ubang mga nibarog sa kausa para sa nasod o sa katawan. Hangtod karon di kong kasabot ngano nga iyang gisakripisyo ang iyang pamilya, iyang gisakripisyo kami nga iyang magsuon nga di na may magkita na maglagyo ay mi, makita lami katagsa ra kay nga higayon. Pero kinsa matang molalis siyang gipili nga kinabuhi. Kada usa nato dunay kinabuhi nga puy-an. Sa wa pa nato pilia kining kinabuhi
I'm sure nigahintag daghang katuigan sa paghinuklog, sa pagpamalandong unsay labing maayong kinabuhi para nato. Ug unsay unsay kinabuhing atong puy-an nga mas mapuslanon kay sa uban. Kaya ako nagtuo nga ang pagtuo ni Benji nga nakaaghat niya sa paggako sa revolusyon kaysa malinawon nga pagpuyo mao ang pagtulunan nga gihatag sa among amahan nga si Daddy Aging ug ni sa among inahan nga si Mami Tining sa gagmay paming mga bata nga ang labing maayong kinabuhi mao ang kinabuhi nga gipuy-an alang sa uban. Kung mao kadto ang akong sugilanon nga naguluhan, akong igsuon na NPA. Salamat sa inyong pagpakiguban. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan.